is MBO Ruben Ikli is my God. Karon October 21st, 2020. Pila na lang kaadlaw, Halloween na, kalag-kalag. Pwede na ba yung daghan na balin na birthday sa 1 ug 2 sa November. Ayaw pa abutan ninyo nga usa sa iyong mga pamilya sa mabali ng birthday. Mintras may panahon pa, paningkamot mo nga maagapan ninyo ba nga kininalaganap karon sa tibok kalibutan nga masolusyonan sa mga namunuan ba sa atong nasod sa Pilipinas. Kay ang mga grupo sikta kung tinuray jud nga na Diyos jud ninyo, dapat nakatabang mo sing si katao. Sa man yun ang kwarta nga dili man mo makayo. Kining COVID good sa tinuray lang karon. Sa material nga sinsya wala ni tambal, apa sa spiritual aduna mixing ba. Kana kung gipatuo kar sa mga doktor nga nakasurvive di maguna COVID, gipatuo ra nila COVID pero sa tinuray lang dili. Kaya sultihan tamang sintomas sa COVID jud una jud yung batinan na niya ang mata ninyo maghalang na ba, masakit kanya hantod nga pati yung tutunda ninyo yung laway maglisod na mo nagladok kusukan ni siya mukot-kot sa inyong kuan ba internal nga lawas murag mabuslot-buslot ninyong lawas pag mahawaan mo nga sakita niya kay dili magana ka ng sakita daghan na magkaroon sakit nga nilagay sa tibok kalibutan kay daghan mga tao nga gusto di madugangan kay daan ako pasidaan nga gikamayan pa mo sa kalamidad ay sige pa man dyan mo unlike sa kuha sige pa man bad comments o di tanawa karon ang sakit karon ni doble na mo doble pa dyan ni siya kay inanam yung tao di magud mo mutuon ako god nga daan ako nag-ingon ninyo nga mosilot ko tanawahin ako karon sanay nahitabo karon sa atong nasod dili sa atong nasod sa Pilipinas sa tibok kalibutan trahedya kalamidad luno po unsa man sunog klase mga panghitabo dinog kidlat matake na po ng sleeping sickness o walking sickness malihok na po ng dagko kay sa taga-dagat sa kahanginan sa katubigan o sa universo malihok na po ng klase mga planetas sama sa Mars kasi karon sa Mars nga nagpuyo diya mga vampira man na nya karon ko malihok na po na sila lalayng departamento malihok na sad kay ang tao lagi sa pakiro man pero sa bagay daan na guna propesya na maguni siya nga mapabilin nga mogamot ang kalibutan ang matang punos kay bado daghan og anting-anting material ug spiritual sultian na tamo walay kapunungan walay religious nga makaluwas kaninyo kun dili kamo mismo ang inyong kaugalingon nga katungod ba sama sa kahoy nga ang kahoy kung asa sa repita nakaturok dito ra pud siya nang ginabuhi ang kahoy ang Dios niya iyarang kaugalingon sama ra sab kanato ang atong Dios karon kita mismo sa atong kaugalingon nga katungod kay kung atong subaybayan himo ang tao sama o susama sa akong panagway di sa to pa kitang tanan kitagan og gahom sa Dios nga sama usab kita sa Dios kay siya magi kopyahan siya man tanan apan isa ra jud ang Dios sa tanang Dios tibok kalibutan wala na lain ang Ginoong Dios Divine Master Bin Directly Senior Master King of all Kings Master Bin Directly Junior Divine Grand Master Mas Marunong Universe kanang wala kay balo sa pagparambal kanang gitaw sisi kamo kay wa mo nakatunan manahimik na lang mo kanang sisi gani ni siya nagpasabot nga kuan ba sa kuan para ko sa dugo ba iya magabuno ka pila ka sisi nga suludan ng baga 500 cc kanang isa 250 cc pang bata o pandagko mo na gitawag sisi dili ka sisi sa motor kamo nga wala na hibalo unsa ang instrumento unsa ang butang sa Ginoong Diyos Divine Master Bin Directly Senior manahimik na lang mo dili kisama sa manok ba sige ra magputak-putak nga wa di mo nakatunan karon kinsa may ni present sa tanan sa tibok kalibutan nga walay gibasa walay gisundugan ako lang siguro mabitaw nang mingon mo si Jesus Christ nito katawaran kayo kaya nga naman
Sa akong Ginoong Dios dili mo motoo apag kan Jesus Christ motoo mo. Ang katawanan kayo nito mo ni Jesus Christ nga katang isip lang to ni Leonardo da Vinci tungod sa kamayo niya moguhit mopinta mo to nga nabuo si Jesus Christ sa katang isip apan wala mo kakita sa tinuray ng figura karon makita na ninyo kani istorya na jud ang tinuray nga Jesus Christ. Mabitaw na akong ipakita ninyo ang gamit dati ni Jesus Christ, banal o sagrado na tubig, klase-klaseng herbal, klase-klaseng mga koleksyon, mga bahandi. Pag-discuss sa talahat-lahat, nakita nyo na talaga, galing sa kasadpan, patalikuron, patubangon, patualihon, dili ko niyo may napan, mailhan na ko niyo sa akong mabinuhatan, mo na karon ni balik na ko, akong balikon, wala ko ni claim kung dili ako, mabitaw ni barog ko, kay ni claim ko sa ako ang katungod. Balikon ko kamo mga doktor og DOH kung dili niyo kaya, surrender na lang mo. Kaya ang sakit karon dili ni siya unsa man kun dili power ba, gahom, kapangyarihan. Kanay yung invento karon wala. Wala pa maganin mo nakasulbad sa AIDS, sa cancer, mismo nga dengue gani, naglisod maganin ni solusyonan. Samot na kining bago parang kabote nga ni tubo, ni turok, dili na niyo na masolusyonan. Mo na nga hands up na lagun mo para wala na i-quarantine. Karon yung mga test niyo, swab test, rapid test, unsa na yung klaseng test niyo. Kung gusto din mo i-pray niyo na sa mga tao, pero delikado man noon kay instead nga ang tao walay sakit, makasakit may nung tungod sa inyong eksaminasyon. Kwarta-kwarta man na. Panahonaan ninyo dili sa tanang panahon ang inyong kwarta magamit. Managingon nga balikon ko. Tama na yung papangilan niyo sa mga tao. Sobra-sobra na. Panipisan na po ninyo na yung naong kay lisod na kayo. Nga daghan na kayo tao ng matay hapit na po November 1 og 2. Managingon nga sa atong nasod dapat buhian na tanan ba. Pray na nga wala na'y kuan examination kay mao gyud pero ang gyapon examination palpak magyapon nagsayang-sayang na sa kwarta sa gobyerno sa pundo pero walay kwenta. Balikon ko kamo mga doktor og DOH kung dili no kaya surrender na lang mo kay mga tao maka panginabuhi ba kung nagiingon instead na isig kanya-kanya na lang tag luwas sa tong galingon kay kada isa na to puro miyuta na kinabuhi mo nagiingon matira matibay palikunay na lang ta sa nakatunan kung kinsay Dios o kinsay Tinoo jud nga tao sa Dios salamat ng buhay sa bautismo sa atin. Thank you po na marami.